Kapag wala nagtudlo og sakto ang imong relihiyon, dapat muhawa jud ka diha. Kay pwede malaglag ang imong kalag sa bakak nga pagtulunan sa imuhang relihiyon. Dakong sakto. Nga naman, kaya kung nango sa kapundok, sige kaingon na, dili gani na magtudlo og insakto, kabakakan gani ang gitudlo ni ana, dapat di kang mahawa. Nga naman, kay anak kasalay din na ang kaluwasan sa ato ang gitawag og kalag. Og usa sa mga dakong timailhan nga kana dili iya ni Kristo og nagtudlo sila bakak nga mga pagtulunan kay kanang punduka dili si Kristo ang gatukod. Munay usa ka ilhanan. Number 2, gitukod lang nag-Amerikano. Number 3, kanang maong punduka mingbuto lang after 16th, 17th, 18th, 19th, 20th century. Kaya kang Kristo manggod 1st century AD pa eh. And wala manggod na mawala ug di gyud na mahitabo nga mawala sa hinungdan nga ang saad niya it forte and frenon prevalibont adversus iam. Nga sumala pa niya, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So ang iyan na Ginoong Kristo existido sa tanang panahon. So kung kanang punduka nga imong gipasakupan, ning buto na sa karon nga panahon biyae gyud na. Nganuman kay maimpierno ang imong kalag. Di ka makakaplag og kamatuoran din ha. Nganuman kay tao ray gatukod ana. Kung tao ray gatukod ana buti pasabot, dili na muhaptod og kaluwasan. Dili na muhaptod sa ato ang gipangandoy nga salvation. Hinunua, instead of maluwas ta, malaglag na ta hinuon. Tungod kay nakigbato kita sa Dios, instead of motuo ta sa Dios, dito naman hinuon ta mituo sa gitawag og gipangtukod og tao. Di ba? O ang pangutanan natoy kanabang imuhang pundok imong gipasakupan mo ba nang iyang Kristo? Eh kung mao nang iyan ng Kristo ay pasakop din na. Pero kung dili na iyan na Ginoong Kristo, gito ko lang nag-Amerikano, narehistro gani na aw. Ego na sige gingon nimo to nga biyae na. Kay bisan pagkapila mo moingon nga gisunod ninyong balang kasulatan, bisan pagkapila mo moingon nga among gikan nabuhi ang balaang kasulatan, the fact nga gitukod nagtao dili na iyan ni Kristo, madisgrasya gyud ang imong kalag ana toy. Sigurado gyud kay kagul gyud na sa impierno. Kusog pa na sa rakit, sutoy na way gitawag og sangit-sangit. Di man ikanunay, ang kamatuuran makaplagan lang jud nato diha kang Hesus ug pinaagi sa pagtuon ug pagbasa sa Biblia. Sakto kayo nga makaplaga nato ang kamatuoran diha kang Ginoong Kristo kay St. John chapter 14 verse 6, siya man ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ug wa tay supak ana. Pero ang problema asa man sa makaplagan karon kanang giingon mo magbasa ka Biblia, dili man na migisugod sa Biblia gisugot niya ang mga apostol. Wa man ingon si Kristo nga panlakaw mo sa ng katawhan, paghihimo mga tunon-an, bautismo sila sa ngalan sa anak sa Espiritu Santo og pabasa sila Biblia. No. Dili na migisugod ni Kristo, ang gisugod ni Kristo tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo na ay oral teaching kanang gitawag og written, one of the basis lang nga tinaa pa may oral teachings nga mas labaw na kasabot sa written teaching. Nga ang problema kay nakabalo mo, sumala lang sa inyong tawag ng pagbasa kaysa pinagtudlo ninyo. Diba? Romans chapter 10 verse 14 to 15, madawat ang pagtuo kung naay magwali, unya unsa o mang pagwali kung walay gipadala nga magwawali. So, baliktad ang inyong gisulti, madawat ang pagtuo pinag pagbasa. No, di na mao. Di na mao to eh. Madawat ang pagtuo tungod sa mga teachers. So kanang mga teachers concerning gitawag scripture, mao na magtudlo o magpasabot kung unsay man kahulugan o mga pagtulunan nga naa diha sa Biblia og sigurado na nga dili na kamo. Dili na kamo kay kamo ning buto lang mo 20th century hanggang Kristo 1st century AD pa. So but pasabot ang maiguan na kanang ingon nimo nga bakak nga pagtulunan kamo na. Ngano man kay nagpatuo-tuo man mo nga iya mo sa Ginoo, nagtudlo mo mahitungod iya sa Ginoo nya pagka man wa mo connection kang Ginoong Kristo nga mautong kamatuoran, madisgrasya gyud ang mga kalag sa mga taong mutuo ninyo. Naging sa may membro aning atong amigo nga pastoy, tambagin ninyo toy kanang kung pwede balik ta ato ta simbahan Katolika kay dit na man itong kaluwasan. Naman di ang kaluwasan kay iyam ng Kristo, lawas gud ng Kristo. Nya si Kristo mismo ang manluluwas anang maong iglesia kay siya man ang gatukod.
So mo na hinahinay na nagbiya ng pundok ni mo pe kay di gina makatabang si mong kaluwasan to pero makatabang hinuon na dito sa pag-impierno nimo. Sigurado gyud na niya magbitbit pa ka makalag sa imong mga malingla. Kay actually dili man ang pagkabuutan nimo magkapalangit nimo kun dili ang magkapalangit nimo or ang magkapalangit nato kanang pagkigihiusa nato kang Kristo pinaagi sa iyang iglesia. So kung naa ka sa iglesia gitukod og tao pareha aning pundok ni Bastoy, impierno gyud na. Dapat biyaan gyud ang pundok ka. Onya pangitaon ang pundok ni Kristo nga mo ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.